Duha ka adlaw nga license to own and possess firearm caravan kung pagkuha og lisensya alang sa armas ang gipaygayon sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Kamatikdan kuno karon sa Misamis Oriental Police Provincial Office ang pagdaghan sa mga ihap sa mga expired nga firearm license ug mga license to own and possess firearms kon LTOPF. Busa-usa sa mga laka nga ilang gihimo ang pagpahigayon og LTOPF caravan sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Sigon ni Police Lieutenant Colonel Patrick Dalangin, ang hepe sa El Salvador City Police, nga laraw nila nga mapaubsan ang ihap sa mga dili dokumentadong pusil o gun holder sa Misamis Oriental. Kabahin sab kuno kini sa ilang kampanya kontra loose firearms. Lakip sa rekisito sa pagkuha og LTOPF caravan ang neuropsychiatric exam, National Police Clearance, PNP drug test ug gun safety seminar. Taman ugmang adlaw ang LTOPF caravan. Busa aghat nila nga pahimuslan kini sa mga responsible gun holder. Convenient na po sa ilaha ang pagparehistro sa ilang mga pusil. Makaparinyo na sila silang LTAP o ilang pusil ilang ng marinyo. Malikayan sa kung masubject sila sa mga malikayan itong mga subject for search warrant sa tungod sa ilang expired nga ilang mga firearms license.